Hello mga ka-listeners, mayong hapon o ang oras alas 5:15 no sayo kong vlog kay nabong landag pa no. Nya kuan ganina kay dag-o man mo na ngit-ngit. Kita ang kining landag na wala dag-om nya mag-mix pa pug kuan no, ga-advance ako daan sa mga vlog no. Primero ang sa Digong, dayon sa No Limit ang Ngiri na karon ikatulo. Pero tungod kay advance atong vlog, na-upload na kita hayag kuan part 1 part 1 11 sa Digong no, ja part 6 sa No Limit ang Ngiri no, ja karon sa part 4 ta sa Nanay Rosa no. Sa di pa ta mag sugod sa drama, katong di ganahan dahil sa mga atong vlog no, dito sa mas drama lang. I-forward niyo dito sa drama no para di mo mapungot ba. Kay balon na ko ni para di mo maglagot sa kung naong nga balik o istorya i-vlog. Kay balon na daan sa mga di ganahan sa vlog dito sa drama matik na forward asa dapat sugod drama no. Yan lang ka sayon mga ka-listeners no para tuloy-tuloy yung pagpaminaw sa drama kay uban excited di ba. Labi na ito nag-comment sa Digong ka-advance o pag nita ka-upload sa 11 comment na asa lang 11, 12, 13, 14, 15 tapos pasa okay ra kita tag-yes drama kanang human na recording ba nanatanan nato ba kay makabuo ta og upload sa hantod mahuman ga pa man mahuman sa radyo man nga magpaabot kita no kanus sumpay mo na nga digid na to madali-dali no labi na tong Digong nga drama ba mo na nga ibalo ko excited ang uban so ato na lang juning may bawon daan nga para di mo mahasol di mo masamukan sa vlog dito sa drama forward ay dapat makita lang maltik lang na ka-listeners no initiative na ninyo mga ka-listeners no di lang maglagot-lagot para di mangunot ba si Alexander nice dong with heart salamat kay Alexander no sa imong kanunay pagpaminaw no sa mga drama always po ni si Alexander manghatag og super thanks salamat kayo no nya si Mary Ann Hook sige jud ko pangita sa part 3 ba karon pa man diay salamat kay Mary Ann Hook no nagpaabot di ka sa sumpay aning Nanay Rosa no nya karon part 4 na ta si Lodi Mejías Lodi tulo ka heart ang comment nya si Maris salamat Sir John premi jud ko atang imo mga drama sir maura jud ako kalipay diri sa Saudi Arabia padayon lang sir God bless you wish you with emoji o duha ka sign of prayer no emoji nagpayam salamat Maris no sa imong papaminaw diha sa Saudi Arabia si Badiday wow nice good kaayo ni nga drama lods mao gyud nindot no maka matulon-anon ya maka kuan sa no maka magkumoto ni mong kasing-kasing ning drama no Nanay Rosa nga drama si Lablin Pintuyan tupat card yang comment nya si Edwin Pancho lamat boss diyan padayo lang upload kay murag nindot ti drama di kay mura nindot gyud drama kining Nanay Rosa no nindot ti drama nya si John Rex Hisoler idol pwede ka maka-update sa bilanggong kasing-kasing galibog ko ani ba na bilanggong kasing-kasing akong file ato kay gugmang binilanggo naman subay na balik murag bilanggong kasing-kasing taon na siguro nga drama ba napoy bilangguang bulawan nasa kong file bilangguang bulawan gugmang binilanggo gugmang makabuang subay-subayon ako ni basig na aday pero di lang ko musaad ha John Rex Hisoler si Lingil Habman good PM sir idol thank you kayo with 5 ka heart ang comment salamat Lingil Habman no? sa maning Lingil Habman lalaki ba ni babae comment lang din kung lalaki baka babae libog ko sa pangalan ko Lingil Habman no? Murag ko ano siya no murag invented name di siguro ni mga tinudi mo nga no murag invented name nito kanang nickname baka nimo ni dire sa YouTube ni salamat kay Lingil Habman no sa kanang pagpaminaw sa drama no Jocelyn Chavez asang mga sumpay sa Nanay Rosa idol mao na ni ang part 4 no ang uban pang sumpay ditunon pa no nya nakapiret puta ani gabi sa pag-edit nako no
Mana ang gito na kong edit. O karon na-upload na ginato na yung ma-upload na ginato na nya si duha apay ko lahi din yung usang comment na si Jibilito Anya Biesa. Okay lang na idol, salamat kayo Jibilito Anya Biesa, no? Sa mga uban nga kung ano, mga listeners nato nga nakasabot jud nga labi na magpaibalo bitaw kudaan yung mga listeners, no? Ngano madugay tag-upload nga no. May balo mo kudaan ninyo para di pud mo matingala, di mo malain bang anong dugaya ka upload nya sa mga rason. Salamat sa mga ning sabot, no, nya kato po nakasabot no nga itong mga ubang drama may mga putol, may mga kulang nga episode ano mo paibalo kunyo daan para di na mo magsig pangita ba, di mo uban kay mangita gyapon, di mo tanaw sa vlog man, so mo comment sila asan mag ano laktaw na yan, ano magpaibalo ko daan sa intro nga natay kulang aning drama hakin tahay para tong wahilakay tong rakisa katong sa ubang drama nga natay mga kulang bang episode ay balo ko daan pero akong ipanigurado ninyo nga nadyo ending bahalag na ako'y mga file nga drama sa una ang akong kuan lang yun mo upload ko sa drama siguro na ako nga na ending, no, pero mga file na ko karon akong gisubay na may mga ending ang uban di ako ni Yarens, no, pangitaon ako ang mga episode nga nakulang na ang upay balo na pud daan nag-intro pa nga natay mga pipila ka episode nga kulang ani, pero kini na Rosa bintaan ni kay kuan murag usar na kulang nga episode sa akong pagsubay-subay murag usar ginawala nga episode ani, pero di man pud kay tantong kuan di man pud tantong mailhan ninyo ba nga nakulangan kay di man po kayo murag importante bitaw ang maong episode nga nawala. Ana ra mo matinga kung ang trailer jud kanang trailer kayo ba nga isina mo laktaw man. Mailhan yun na kung mga dapit nga trailing. Pero episode nga murag di pa trailing na. Di mo kay baw kung nakulangan ba. Di ba mabantayan man sila ninyo mga kalasinas na. Kung nabilag na kapapinang mo sa radyo na may isina ani ako ano mo luwa man. Kay baw mo na mga kalasinas. Pero sa unay episode nga mawala nga di thrilling, mura rag mga istorya ra nga parte, so sig mawa na siya kompleto gyud pa niyang pagpamina, okay ra. Mga listeners na ako lang salamat sa mga nisabot, no, sa natay kulang sa ubang mga drama, mga episode. Salamat sa mga nisabot nga naiuban nga kuansad kanang na sa tuwagan ni kulag episode na may nakat ang uban kay di madag edit na. Sa mga nisabot salamat kayo basta kay na ending moabot sa katapusang sumpay maura gina kay di ko mo-upload og drama nga wa gi ending kay bisig magmahay mo ba maayra sa sugdanan unahog og murag giilad ra mo nahog tahay magsugod ko siya ningabot sa tumoy-tumoy uyam mo na horot na mo tanong na mo request uban mo comment request ko ng drama idol. Sure ginako na kung nga ba ko ending sa mga drama kay bati man kayo okay mag-upload ta na pag subay ko sa live streaming pag ando pa kay wala sila live streaming sa ending may tabuan na mabitin mo masuko pa ang uban, no, masa naman no, klaro ni masuko pa di ko mo-upload dayon sa inyong request kung di na ko ma-sure nga na ay katapusang sumpay, no. Wala nang Nanay Rosa daghan dugay naman yung gi-request nga ibalik idol na ko ending daan kay mao may gi-upload ako diri aning ato ang Jan Radio, no. So sa una pa lang daan na-upload na ako ang ending aning Nanay Rosa unya sa Bilangguang Bulawan sa tong kuan sad kitong buwak na salamin nasa ko ending diri gi-upload daan muna nga sayo na nako ni ug ako ning balik ko na pud sa part 1, no. Muna kong explanation nyo kalisinas ha. Nya pasensya sa ubang nag-comment nga wa kita ka kuan sa inyong request tungod kay wa mo tay ending. Na sa akong file tingali ang mga episode uban pero tungod kay wa ending, yawa po nakitaan sa live streaming so di gyud ako na siya dawaton nga di na ko i-approve nga okay ma-upload tani, no. Okay mga kalisinas na maglangan kay 10 minutes na paminawan ninyo ang part 4 sa Nanay Rosa.
O karon mga kasama niya ang sumpay natong suilanon, Nanay Rosa. In your presence I will feel your comfort. That's why I know that I can come to you. Ayaw na pagbangon. Sakit sa kong lawas. Dili makaayon nimo nga mo bangon ka. Ayaw ka pala ka. Ako ni bahala sa tanang bayranan dinhi. Atake lang kog number sa imong ginikanan. Aron ako silang matawgan ug mapahibaw sa imong kahimtang. Kisay nga sa imong mga ginikanan, bata. Ihatag na na kong ilang panganog numero. Sige na. Mapaulin lang ko, ate. Unsa? Dili pa mahimuoy. Kinahanglang magpundo ka pa din sa ospital og pila ka adlaw. Napanto ka na imong o sa siminto. May samat ka. Kaya na nako. Dili. Responsibilidad ta ka. Busa dili ko musugot nga dili ka katambalan og tarong. Ay lagi ka hadlok sa bayranan dinhi. Hain man sila si mama ug papa ni mo ron, ha? Wa ko may baw. Unsa? Cellphone number nila. Unsa ko may baw. Ha? Dugay naman kung wakapauli sa amo. Ano ko may baw kung hain ang akong mga ginikanan. Sila sa mamakwapa. Wala ko makatultol sa amo. Milayas ka? Wa. Unsa? Wala, te. Mahimo na ba kung pauli ugma? Di pa lagi. Mupundo ka pa din higpipila ka adlaw. Unsa man, gigutom ka, may mga pagkaon din hiyo. Unsa imong gusto? Kitagang mga pagkaon. Nga na bang nahila ka man, ha? Nainom lang ko ni Leah. Imong manghod? Dili. Pero mura na sa ako kiksuon. Kung niya palang ta siya. Malipay yung ta siya. Nga makakita ng mga pagkaon nga nadya sa lamisa. Hain man ron ang bata nga imong giingon, ha? Kaya akong adtuon. Dili man mahimo. Nga naman? Basta lang. Dili mahimo. Sige. Dili ta nakapugson. Niya, pagkaun-una, aron dali kang maulian. Salamat, ate. Mugawas na ko, ha? May tawgan ko. Ate, kadit lang. Nga no? Makatabang ka ba na ako ug sa akong manghod na si Leah? Matod mo, dili mo iksoon si Leia. Sama naman nga ako sa igsuon. Og may mga tao nga nagkupot niya karon. Makatabang ka ba na ako nga makuha siya og uban pang mga bata? Ilum na. Kuya, kato ko Kuya Mark, nanay. Wa ta masayod kung hain karon si kuya nimo. Sakay man siya ato sakyanan. Manghinaot lang kita nga luwas ang imong maguang, Leah. Ano ba? Ano nang isabag-sabag bata, anak? Masudlan ka dito silang lawak. Naghilak pa ang bata. Nabalakas siya maguwang. Ha? Maguwan? Ni Mark. Nabalaka ang bata. Nakita niya ang pagsakay sa mitabang ni Mark gatos ambulansya. Silang duha ang suod kaayo dinhibo sa dili mo makuha gikan sa bata nga mabalaka. Igid ang bata, aki sigiham sa mimong pabibi na. Ilambuyo ko hinuuna na. Unsa? Na, sunod na ako sa kwarto, Rosa. Na. Ano bang ka na pamatawahan ang nagatunan ko sa pagkikugma? Delia, sige na. Hilom na. Okay na lagi to si Kuya Mark ni mo. Mahimong umang adlaw niya na to siya. Ulit na, Kuya? Basin. Busa, hilom na ha. Laos na dito sa inyong higdanan. Kinsa akong tanday. Ingon man, Kuya. Di na ko didi. Tanday na lang ko unya.
tubig aron sleep ko. Oh, my sleeping child, the world's so wild that you built your own paradise. That's one reason why I'll cover you, my sleeping child. Nagatuog na siya nga nagtanday na ako. Ug unya akong gipikpik. Kaparay ko yun ini mata. Muhay na akong pangon. Migakos na siya mayon ako. Unya na lang ko tawad-tawad. Unya na lang ko maparok. Boss, Ano namang akong ipaluto nga sumsuma ni Rosa? na unsaon pagluto nga wa pa man sa inyong kwarto pag-adto nako. Sa? Oh, Ano de? but lang. Basig to apa dito ban sa bata. Animal ba yan eh? Gara naging bayana na. Boss, Hmm. ang ako lagi kabalakan karon ba. Tingali niya musumbong sa mga pulis kato smart. Sa? Pangutan-on niya to dito sa iyang detalye. Niya mutugan siya nga gikidnap na to siya sa gamay pa lang siya. Unya, may daghan pa din yung sama niyang mga bata. Bullshit. Impas ta ni boss. Bungkag lipinig ta ni. Islit-lit selit eh. May tigali miniguro tapos oy. Mamiya ulat ta din eh. Unsa? Kung mahitabo man nga mapiyait kitong Mark, di kita angayang mabalaka. May ligon tang bakir. Huwag nagsayod na ka mo. Sa angayan ninyong buhaton. Junk shop ka ng atubangan ng atong barracks, di ba? Ug may kataguan nga underground ka ng mga bata din eh. Kung ugaling may kalit-kalit man nga rin. Oh. Oh, de no. Oo. Pangway bisan usang rasayod nga gawas lang nato. Bisan ang mga bata wa mahibaw nga may underground kining atong nahimutangan. Kay sukat, wa pa sa mahitabo. Nga narid kita. Kay may mga koneksyon tas kapulisan. Nga kalimot ko na. Bida kita ko ng umo, limot-limot. Ha? Basta sige na. Tagay ta. Painis dunggan ba? Kita ko sa dunggan ko. Unya boss. Ah. Tagtagay ni boss. Way kaon. Maya, kahilas, bayani mo. Magluto nitong dilata. Huwag ini ka man. Adtua si Rosa. Migawas na si Ate Rosa. Ha! Sprikitik! Ha! Ak ni pulirog higda tipad ining liya. Nindot yung gigdaan da. Espesyal yun yung bataan eh. Kami, mga gisi na nga mong mga karton. Samtang niya, ang karton nga may hapin pang panapton. Lasuna! Sprikitik yung dako. Higda na ko. Yay! Pagkatulid na yun ko. Kapoy kasi tiko ko, eh. Nga, ato pi gusto nga, limuot kayo. May dinig kay may hangin nga mulusot gikan ining gingi. Duka, uy. Oh, yay! Mitanday man. Spikitik gining mata. Mukay niya, eh. Limuot. Sibog dito, be. Manggit makabantay nga ako ng gisibog. Yahay na. Piyong na ko.
Nabasa akong lubot. Napiskot. Anong nabasa man ko? Unsay? Piskot dusad bahong anso. Ngihim din yung bataan eh. Nahian nung ko. Ahak ni mo eh. Sprikiti kang dako. Sikaran, bip. Agay! Agay! Agay bitaw. Ngi ka ha? Gihian ko ni mo. Ayaw, kuya. Sakit. Wakay buot bata ka ha? Taka na nagpangingi. Oo, sakit. Hilaw. Ay. Sa, hindi ka mo hilom? Ha? Paksa lang ko lang pabili mong baba ron. Do. Wakay buot ha? Sprikitik ang dako. Basa na yun ko. Basa ko. Piste. Paulo? Wa na si Paulo din sa akong tupad. Unsa naman daing orasa? Kinuha ko. Pasado alas 7 na. Mubangon ko. Tingalig unsa ilang ikasulti. Tingalig masuko sab si Paulo. No. Dili na ko buot nga makita pa pag-usab ang batasan nga iyang gipakita nako gabi eh. Mahadlo ko. Murag karon pa lang. Nakita ko na ang matuod nga batasan ni Paulo. Good morning. Paulo? Sorry. Dugay kong nakamata. No. Ako ang mangayog pa sa ilo ni mo. Mama told me I was being harsh last night. Oh, I'm sorry, sweetheart. Please let me make up sa akong nahimo. Pao. Here. Ako mismo ang nagluto nini. Breakfast in bed with a rose. Paulo. Please. Tell me I'm forgiven. Paulo. Papaghihapon mausab ang imong hunahuna. May tungod sa atong kasal, dili ba? Magpagkasal ka lang gihapon ako, dili ba? Oh, Paulo. Jen, look at me. I love you. I really do. Hurting you is the last thing I wanna do. Kung nakapasakit man ko nimo in any way, kagabi then hurt me. Ha? Pasakitin ko. Paulo, ayaw gisagpang akong kamot sa imong naong. Gusto kong dapatan ko nimo. Dapati ko. Mao kanay angay na ako. Gipasakitan ko ang babaeng gamoy akong kalipay. I deserve to be punished. Stop it! No, stop it! Stop it! Jenny. Biyaan na ba ko nimo? Dili ka na nako. Mihilak siya. O milukluk sa akong dukan. I'm sorry. Don't leave me. Paulo. Don't leave me. Paulo. Yaw na paghilak. Ibahiran mo ang akong luha. Tungkol kay dili ka angay mo hilak. Alang sa unsa ba ang imong luha? Kunwa sa akong huna-huna, ang biyaan ka. Tinuod, dili ko ni mabiyaan. Thank you. Thank you. Ay, Paulo! Napahig na tagbalik. Imo kong gidatugan. Pao. I love you. I love you too. Wow. Say it again. I love you. Paulo Santillan. Oh, shit. It sounds so good. Say it again and again. I love you. I love you. I love you. And I love you more.
Murag nakita ko na ang kalipay unya nining atong kaugalingon. Kung maminyo na unya ta. Nakita ko mamahimo kang maayo nga ina sa akong mga anak. Gusto ko daghang anak. I want 10. Unsa? Paulo, kadagan sa dana, oy. Dako kini atong panimay, Jen. Gusto kong daghang bata nga magdagandagan din eh. I know nga idaran ako. But you're still young. Pagkahatag kapag daghang anak na ako. Can we start making now? Unsa? Paulo. Yan. Dahalo ka ba? But why? Don't you trust my love? Mahal ka. Isn't that enough? Tingalig. I see. Dahalo ka. Nga kung makuha na ka, daganan ka sama sa pagdagan sa lalaki nga mao'y nakauna ni mo. Gatong amahan si mga anak. Paulo. It won't happen. I promise, darling. Trust me. Ikaw lang, Jen. Ikaw lang ang bugtong babae nga dadun ko sa altar sa kaminyoon. Ikaw lang. Usak salig na ko. Paulo. Jen. Dili ba mas nindot? Kung buhaton ta kini sa unang adlaw gyud sa atong kaminyoon. Di ba? So you like the traditional one? Apan, gano'n nagpahilabot ka niya itong laki nga mo'y amahan si anak. Gusto kang tahuron ta ka, apan wa mo ka na ipabuhat nga to sa mga lalaki? Alitse! Boy! What? Boy ko! Gitukmod ko ni mo. Malipayod kaayo si Paulo kaganina samtang nag-andam sa pagkaon ni Jenny. Ug iya pa kinigihato dito sa ilang lawag. Oh my! Huwag ko magdahom nga mo apot kining hikayuna. Nga ma-in love si Paulo ug usa ka babae. Nga mosalig pa siya pag-usab sa laing babae. And I owe it to Jenny. Kipalig niya ang pagsalig ni Paulo sa sama namong babae. Unsa ka to? Buwak. May nabuwak sa taas. My God, husay na hitabo. Nag-wild na usap si Paulo. Jen. Nagadugo ang imong uho, Paulo. Don't leave me. Ginoo ko. Gibuhak ni mo ang flower base sa imong uho. Ganong gibuhak mo man kadto, Pao. I told you, dili na ko kayang mawa ka na ko. Diyos ko, nagagas ang dugo sa imong uho. Tabang! Tabang! Ma! Matabangi ko si Paulo, ma! Sinahita mo kini. Oh my God! Anak! Oh my God! No! Don't touch me! Si Jenny lang ang makakupot na ko. Don't touch me! Anak, you're bleeding! Leave us alone! Pao, kinaramada ka sa ospital. Nabulit na sa dugo ang imong naong. No. Dalon ko nimo sa ospital. Ug unya unsa man. Biyaan ko nimo dito. No, dili ko. Dili ko. Let me die here in your arms. Dili ti kabiyaan. Tana, adto na ta sa ospital. Sige na. Promise? Promise. Ayaw biya. Ayaw biya yun. Promise. Oh, I'm good now. Kalit kang mi parol. Yes, because I'm okay now. Ang imong saan lang akong gikinahanglan ug okay na ko. Ma! Yes, son. Call our family doctor. Dili na kinahanglan nga mato pag sa ospital. Mabaw ra kini ako sa mad. Layo ra sa utok. Pero, dool sa utok.
kalit na sa siyang mikatawa. Diyos ko, kadili masabot sa iyang batasan. Mao ba kini ang lalaki nga buot kong ikauban sa tibok kong kinabuhi? Unsa ba? Tawagin ang atong family doctor. Dili mahimo nga maadto ko sa ospital. Maisyo ko. Kapoy og tubag sa mga pangutanas media. Hasol kay na sila. Labing pusilon. Baby, misigang imong mga mata. Are you scared? Excuse ko na ninyo, ha? Natawagan ko na si Dr. Bella. Excuse. My darling, it's a joke, sweetheart. Magkahimo ka ni sa pagpatay now nga. Do you believe nga makapatay ko og langaw? Dili. Good. It's nice to know nga mao kanay imong gituan. Yan na kato karong taon-taon ang doktor. Ali, uban ko. Asa? Saban niyo, manghilamos ko. Nagkadugo ang tibuok na akong naong. Gusto ko nga dapatan ni mog first aid ang ako sabad. Nagsigig bugwak ang dugo. Doon nakadlaw ko din sa ospital. Hayaya sa kong kahimtang din hiyoy. Pinangga kay ko sa nakaligis na ko. Dinadaan ko niyag mga pagkaon. O niya, inatiman kay ko sa mga nurse diri. Gwapuha din ako kung malimpyo ang akong lawas, oy. Puti man di ko. Nakuha man ang mga daliktik na ako nga gitapuhan og maayos mga nurse. Nindutan na lang dili gawas din higayon ko na ang tani nga makapauli ko sa amo. Pero wala ko makahinamdum sa amo. Ansa na kay naon sa ako magpapa no? Ingon sa ako manghod. Nahinamdum ba ka sila nako? Siguro, iisip na ko nilang patay. Si Boss Lucio, sila ko nang inungdan yung tanan. O karon nalayo na ko kikan sa ilang grupo. Higayon ko na ni. Ano na hingpit na ko makapalayo nila. Di na ko mabalik dito sa grupo. Pangitaon ko ang akong pamilya. Makabiya lagi ko. Makaila pa ka sila si mama at papa na ako. Pero sa ako pagbiya sa grupo, kinahanglan madakpan usab sila si Boss Lucio. Kinahanglan makabahos ko nilang tanan. Isumbong ko sila sa mga pulis. Isumbong ko sila. Pero kinsa nga pulis ang akong diulon? Naibaw man ko nga may kontak sila sa kapulisan. Tingalinog, ako na ng ilang dakpon. O gunya, ila kong dadon sa mingaw kay nga dapit. Na ila kong ihug sa pangpang. Pareha sa ubang mga bata. O, usa pa. Sila si Rosa o Delia. Tingalig maangin pahinuan sila. Kimingaw na yung ko ni Delia da. Tingali kidaog-daog na ron siya dito sa ubang mga bata. O, may nurse na sa mimisud. Kapuya, oy. Injeksyon na nasad ko. Kapuya, oy. May pamasibat ko gikan din, eh. Wasa na? Wapay balita ni Mark? Well man, boss. Pudayan na nawag ko sa atong kontak, boss. Waman sabi ko na bata nga may sumbong dito may tungot sa atong kalihukan din eh. Mayo kun mo. Patay na yung tingali kitong buwan. Saan naman? Ano gun? Kay usa siya sa maayot ang mga bata. Pero saan naman, dito na lang yun kutub ang iyang serbisyo na to. Ala, sige.
Oy, bes! Sibyo. Hadama na ang tulota ka mga bata nga dadon ka ron, ha? Ipadata ka na karon sa Roro paingon sa Manila. May bayad na kuno ka na sila. Sa may kuhaon na ng mga bata dito, boss. Ang ilang kidney. Mahal di ay. Bosa, sige na. Lihok na. Aron mapadana ka ng mga bata. Ayaw pa! Unsa Ayaw magsigit, Lugdod. may mga bata na usap ka ng hilak. Unsa naman sa kailang buhaton sa mga bata? Doolon ko si Sibyo. Dili lagi ko! Dili ko kuman ninyo! Bida na ba aoy tamparuson ta mga bata mo ron? Hoy, Kanor. Bati na mga baba ng mga bata di sa bagay na. Sa bagay. Sa bagay mo, ha? Paksan ko na panapto ninyong baba o batan. Aron din na mo magkasaba-saba pa dire. Ayaw! Ayaw, kuya! Kuya, maluoy ka, kuya! Ayaw! Kumirit na lang, ha? Hubakon ba ako ni mo? Ayaw pagliho! Wala na. Ano, kuya? Man na. Sunod. Dili na lagi ko masinggit. Sa bagay mo, ha? Sa bagay mo. Di na lagi mumusinggit, ha? Tita. Karon, unsa man na? Para shipping ng mga bata. Unya baatan din yung baba. Ay, saba man. So ko magana nervous lusyo nga. Tiringan sa ng ilang mga mata. Butangan bagkuan. Tabunan ng ilang mga mata ba? Ati, maliit ko, ati, tabangin Relo ba? Sige na. Saman. Sige na. Di mo masagay kay ipag-itsa to. Saman. Ha? Ayaw lang kong paisa. Kaya humakot. Ginang sakay. Si Tay na unsa ka ba hinaya ng mga bata? Unsa ka ba? Mura magkakaroon parusa nga. Mura gas Tingnan lang. mo yun na mo ini ang mga Mura bata gas nga gahi ko. Panablin din kay. Sira ko na rin sa kinan. Panaplin ko. Panaplin! Ko. Ito na may. Kaluoy nila. Mga bata pa kayo sila. Ugos ka nalayo sila mga ginikanan. Ugo niya. Ang uban. Human mapangwartahan. Mamatay. Diyos ko. Ngano nasud man ko sa ingon ni ining agrupo. Ngano nagkahimo man ko sa pagkonsinter sa binuhatan ni Lucio. Ngano man. Rosa! Si Lucio. Lucio! Nana! Lucio? Buhat to mi sa Mindanao. May dako may operasyon dito. Saman, muban ka? Dili lang ko. Pangag sa ilong. Ano man? Kapag biyahe, uy. Ikaw ang saligan ako sa ingon ni ining higayon nga wa ko, ha? Ikaw. Ikaw na niya ay bahala din sa mga bata nga dili makaikyas, okay? Sigbalik, ano eh. Oras nga ang bata bawa din ubos sa mong pagbantay. Balintian ka na ko, Rosa, ha? Lucio. Busa. Paminaw. Sabaha. Di magdanghang, ha? Aron dili mapasakitan. Lucio. Thank you, Doc. Anytime, Paulo. Sa sunod, magbantay ka nga dili makatunob og basa sa sahog aron nga dili ka madakinas. Lisod na lang sa pag-utang mayor nga kanunay lang unyang madisgrasya. Timanan ko ka na, Doc. Bueno, daghang salamat sa pag-anhi mo o pagtambal sa akong sabat sa o. You're welcome. Miss? Dok, salamat. Ako kining katungdanan. Sige na, Doc. Makabiya ka na. Okay. Ato na ko, Mayor. O... Lakaw na! Okay. Paulo, natambala na sa doktor ang imong uo nga nasamad.
Mupauli na sad ko. Nga naman? Kagabi pa ko din sa inyo. Nya din nasab ko makatug. Maikog na ko sa imong inahan. Maiko ka o musunod ka niya tong doktor nga pilit kay tinutukan nimo? Unsa? Imo kong pulihan og doktor. Unsa? Paulo, unsa ko ka na imong gipanulti? Ayaw na ako buang nga pa, Jenny. Nakita na ko kung unsa katamis sa imong pahiyom samtang nagtinutukay mo sa doktor. Shit! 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 Saan nasad ka, oy? Ayaw sumbaga ka na. Ayaw pagbuot! Kinaglagot ko! Paulo! O kung maglagot ko, gusto kong mupatay! Diyos ko! Gusto kang patyon ko katong maong doktor? Kay may totok siya ni mo! Paulo! Gusto ka ba? Paulo, ikaw lang kung may pahiyom. Pasalamat sa iyang pagtambal ni mo. Pero dili na kinahanglan tungod kay gibayaran ko siya og dako, let's say! Ay! Paulo! Sa pagkakita ko, ha? Ayaw pang hilabot, ma! Ayaw pang hilabot! Away magtiayon kini! Ma, gusto na ko mapauli. No! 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 Dili ka mahimo mo pauli! Dili ko ni mo mahimo biyan! Ina! Dili! Si Jenny! Why mahimo mo biyan ako? Not especially you, Jenny! Nakasabot ka ba? Ha? Ako na ako! Baby! Baby mo, iiyak mo! Jenny! Iiyak mo! Doktor ha? Doktor ha? Ha? Biyaan ko niya, ma? Biyaan ko niya, ma! Pulihan ko niyang doktor! She will, ma! She will! Ha? Biyaan ko niya! Just like you did before! Biyaan ko ni mo, di ba? Pauban ni Papa and I suffered! Dili ka na buhato ni Jenny. Tuhugin ko. Matabangi ko, ma! Look at me. Look at me. No! Ayaw ko patanawan ni mo! Look at me, baby. Ayaw! 1, 2. Baby, count with mama. 3. Sige na. 4. 5. Count with me, baby. 6. 7. 8. 9. 10. That's it. Now, buhayin ang buhok ni Jenny. Let go, baby. Let go. Jenny! Dili na ko. Jenny! Dili na ko, Jenny! Dili na ko! Jenny, ayaw magpiya! Jenny! Ma si Jenny! Ma! Midagan! Biyan ako niya, ma! Mama! Guk na siya! Ibalik siya na ako! Guk na siya, ma! Mama! Mama! Matod mo, dili ko niya biyaan. Pero nga nung bidagan siya palayo, ma! Guk na siya! Oo. Apasod ko siya, anak. Jenny! Jenny! No! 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 Biyaan ko niya! Biyaan na sab ko! No! No! Dili ko mo sugot! Dili mahimo biyaan ko ni Jenny! No! Jenny! Jenny! Papa! Dili na ko mabalik pa din eh. Dili na ko gusto makakita pa bisag ano sa ni Paulo. Diyos ko. Jenny, anak! Ang ina ni Paulo. Nagsunod siya ko. Jenny, please, paminaw ako. Dili ko maminaw. Bahala na. Gusto na ko makabiya din eh. Bahala na. Jenny! Dili ko muhunong. Jenny, agahan! Ma! Ma! Paminawa ko. Balik, Jenny. Balik, please. Please. Ma! Ma! Ma, dali, mabarog. Dali, agakon ko ikaw. Salamat. Salamat sa pagbalik. No, ma. Wa ko mo balik aron magpabilin uban sa imong anak. May balik ko aron katabangan nga makabarog ka. Please. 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 Mami, gakos kaghugot na ko. Ayaw piyai si Paulo.
Kinahanglan siya ni mo. Ma, dili ko, ma. Mahadlo ko ni Paulo. Mahal ka ni Paulo. Nasayon ko ni Ana. Ikaw lang ang bugtong babae nga gipakitaan niyag sama ni ini nga pagtagan. Pero, ma, may sakit ang akong anak. Unsa? Ugsa ko kung anong naingon siya ni Ana. Gibiyaan ko siya kaniadto sa bata pa siya. Paulo is a good boy. Mama's boy siya kaniadto sa gabay pa siya. And I love him so much. Pero, nganong I have to. I had to. Ma, wa ko makasabot. Miuban ko sa laing lalaki, Jenny. Unsa? Sebastian was my first boyfriend. Siya ang una sa tanan kadako. My first love. My first kiss. My first in everything. Third year high school pa lang miniyatong gisugot ko siya. O nagkarelasyon mi. We love each other so much. Hidungdan kagihatag ko niya ang tanan. Ma, apan diyang nag-college namin. We separated. Ngano? Gidasya sa iyang kinikanan sa laing nasod. Nag-migrate ang ilang pamilya sa London. And Sebastian could not do anything gawa sa pagtupad sa gusto sa iyang pamilya. Tungod kay gawas kabatanon pa kaayo kami ni Atong Higayuna. Dili pa mi makabarog sa among kaugaligong mga tiil. And unsa man, ma, mortal ka magkaaway ang among pamilya. Unsa? And so we separated. Sa unang tuig, bukas pang among communication. Kanunay siya magpadakan ako og suwat. But then, kalit lang gawa na siya manawag ug musuwat na ako. Hidungdan ka na putol ang among komunikasyon. Then, ako gibuya kang Philip. O gikatagdag among kasal. Human ako makagraduar. Ma, Philip is Paulo's father. Og unsay sunod nga nahitabo, ma? Narasi na si Mama o Jenny. Nagsultian na silang duha. Gikopta ni Mama ang kamot ni Jenny. Wa siya mo padayon og biya. Napugnan siya ni Mama. Napugnan siya ni Mama alang nako. Dili na ko biyaan ni Jenny. Sigurado ka, Paulo? Dili ka biyaan ni Jenny? Kung mahal ka niya, dili siya mudagan palayo. Napano sa iyang gibuhat ka ganina, midagan siya palayo. O kinahanglan pa siya nga gukdod sa imong inahan aron nga muhunong. No. Nawili si Jenny na ako, hinungdan nga mihunong siya. We'll see kung kinsa gusto natong duha. Gusto kang makigpustaan na ako? Ha? Pustahan ta kung magpabilin ba siya nimo o mubiya? Unsa? Sa unang tuig sa among kasal, we did everything aron makuha niya ang akong pagbati. Kanunay ko niyang dadon sa mga dapit nga wapan ako sukat maabot.
gasahan sa mga mahalong butang, bisan dili ko na magkabit ang uban. Pinangga ka sa amahan ni Paulo? Yes. Yes, Jenny. Pinangga ko ni Philip. Sa wa pa moabot si Paulo sa among kinabuhi. Ha? Wa ko makasabot. Philip was a very jealous man. Gihatag diyan ako ang tanan. Aron ko din ako mangita pa o bisan unsa. Wala ko'y rason nga mugawas pa. Kuwag na lang dadon niya ang mall dinis among panimay. Nagtuo siyang kontento o malipayon sa tanan niyang gibuhat alang nako. But I was not. Ma, I miss my freedom. Ug sa dihang mimapdos ko sa among anak. Si Paulo. Tumang kalipayag akong kibati. Nakakita na ko kinungdan nga magmalipayon. May lingaw na ko. Ug tuod man, sa dihang ko siya, ipupo ko ang tanan kong atensyon nga to ka Paulo. Buta gawa ikahibuot sa iyang amahan. Unsa? Mibati siya og pangabubuho sa kaugalingon niyang anak. By then, isugdan ako niya og pasakit. Every time na gamiton ko niya, gamitan ko niya og kusog. I became his slave, Jenny. Masakitan ko niya kanunay. Lakip na ang akong naong. Tugod kay matod pa niya. Kini ang gusto kaayo niyang tanaon kanunay na ako. Ang akong naong nga alang niya. Sama ko no sa usa ka anghel, sa ka-inosente. Oh, Ma, for years, giantos ko ang iyang pagdagmal nako. Ang iyang pagbilanggo nako dinining among panimay. But one day, sa pagpamugos sa suod kong higala nga kaila na usab ni Philip, nakahimo ko sa pag-atender sa among high school reunion. And there, I met Sebastian again. Ma, dito ko basayri ang matuod nga hinungdan. Kung nga nung wako makadawat sa iyang mga suwat o tawag. Ngano? Sebastian never stopped communicating with me, Jen. Padayon siya sa pagsuwat nako. Pero nga nung kipabakan sa kong kinikanan ang mga suwat kami abot nako. O kinungdan nga ilang giilisan ang numero sa mong telepono. Tugod kay dili sila buot nga makakontak pa nako si Sebastian. Sama? Sebastian never stopped loving me. Wa siya maminyo dito sa laing nasod. Tugod kay padayon siyang milangom nga kami paghihapog duha sa kauwahian. Ma. And so right then and there, nagkauli ming duha. Sebastian, anong iya ka? Tingalig makita ka sa mga tao ni Philip o mapatay ka nila. Bisa ng bala, dili makapugong nako nga makita ka. I love you. I love you too. Really? Nagduha-duha ka pa. You know, kung isang minit na ko, ikaw paghihapon ang nag-iya sa kong kasing-kasing, Sebastian. Oh. Then, run away with me. Gibiyaan mo ang imong bana o si Paulo? Wa. Ha? Gidako si Paulo sa among pagpalayo unta ni Sebastian. Mama, anong nadali man ta? And who is this man uban nato?
Dito na sa dapat katong atuan, ha? Ato ta kapasakton dito sa tanan, Paulo, anak. Ambilin yung mga gamit. Ako'y daan. Ay, salamat. Dali. Diri ta dapita mangagi. Na dito nga ako sa kinan. Dali na. Ma, I'm still sleepy. Sa sakyanan, Paulo. Magatog ka sa sakyanan ni Tito ni Sebastian. Isa pagkakasuhin, kinala maglalita, anak. Nilata tungod sa parilin ni Sloyo. Muna ko sa pagsakaha. Aron nga, madawat ko kamundua. Dali na. Negro, niyan ako ibabos, paril. Dali na. Dawataon na si Paulo. Paulo, anak. Dali. Sige na. Dawaton ka ni Tito ni Sebastian. Mama, I'm scared. Tingaling mahog ko. No, dili na mahog. Di ako kumisaw ni no. Go na, anak. Good boy. I got you, little one. Mama. Una ko ikaw ipagkanaog, ha? Alik, No, I'm scared. Mama. Musa ka na ko, anak. Paabot ako na ibabaw sa paril. Carmela, dali na. Sige na. Dawatan nga akong kamot. Saka na. Niyata sa tumoy sa paril. Makaligtuwas na tagig ka ni Philip. Let's go, baby. Una na sa manaog, ha? Aron nga, madawat ko kamundua. Sige, pag-amping ka. I will. Niyan ako sa boss. Dali na. Ambag na. Baby, sige na. Ambak na. Sauon ka ni Tito ni Sebastian. Sige na. No, I'm scared to jump, Mama. Dili ko. Ayaw, lagi ka hadlok. Dili ka makinsa. Naasitihan mo nga masaon mo. No, I'm scared of heights. Okay. Muna ko ambak sa ubos, ha? Unya, ako ang masaon ni mo, okay? Ayoko biyahin, Mama. Ayoko biyahin. Dili ka biyaan ni Mama, promise. Dili. Umuuna lang ko ambak. Anong masaon ka, okay? Paulo, okay? Yes. Good boy. I love you, son. No. Nakita sa mga tao ni Philip. Dali na, anak. Magdungag kita sa mga ambak. Dili ko, madlo ko. Dali na. Paulo, anak ko, ambak na. Sunod ako, ha? Mama! Dali, anak. I'm scared. Mama will catch you, baby. Come. But I'm scared. I will count one to three, okay? Then jump. Jump, okay? 1, 2, 3. Nahog siya balik sa sud sa pagkabati niya sa buto sa armas. Buot ko ta siyang balikon sa pagsaka but Philip was already there. Ug nahadlok kayo ko niya. Busa nagpalayo ni Sebastian nga. Gawa si Paulo. Apan bisaan ko nga balikon ko siya. Ug wa ni mo mahimo. I did. Apan wa na ko makahigayon sa pagpaduol pa niya. Ma, pipilagay kayo nagkisuwayan na mo sa pagpaduol kang Paulo. But we failed. Nagtago-tago bing duha ni Sebastian. Apan gipapangita mi niya sa iyang mga tao. Hinungdan nga napugos mi sa pagpalayo. But believe me, Jen, it was so hard for me. Mahal ko kaayo ang akong anak. But I was too scared. Ma. Naglabay ang katuigan. Apan wa pagihapon mawang ang akong kagustuhan. Na makuha ko ang akong anak. Apan wa matapos ang pagkukod ni Philip na mo. Bisan atuan na sa layo. He was still hunting us. And so we need to be discreet. Ma. Bisan sa laing nasod. Magtagok-tagok mi. Hinungdan nga mi samot. Nga nawa ang kahigayunan nga makuha ko ang akong anak. Samtang wala ko masayod kung sa nahitabo niya tinhiuman sa iyang kaugalingong amahan. I missed Paulo so much. Apan gisiguro ni Sebastian nga maligaw ko. Gipuno ko niya sa pagmahal. Hagtod nga namaptos ko sa bangkod ni Paulo. Si Terry. Unsa?
Dili man nagsuon sa amahan sila si Paulo ug Terry? Dili. Anak ko si Terry kang si Sebastian. Si Terry ang hinugdan. Nga nakakuhaan ang kaminaw ko ka Paulo. Gibubo ko kung niya ang ako kapingaw sa iyang magawa. Aw ang man ang ako kinabuhi. Sabi nga ko, Paulo, panagpalipayon ko man kang Sebastian o sa among anak. Then one day, nahipo ko kung ganong dukay nga naulit si Sebastian. Huwag na siya manawag kung pagpahibaw nga madukay siya sa pagpauli. It's not usual niya kay dili man siya ingon ni anak. Magpahibaw magyud siya. Then may nanawag na mo. Nagpahibaw gawa na si Sebastian. Patay na. Nahog ang iyang sakyanan sa pangpang. Unsa ma? Human sa pipilakapuhan sukat siya mamatay. Nibalik ko sa Pilipinas upan sa apong anak ni Sebastian. Si Terry. Paulo was already 16 years old then. Samtang 10 anyos pa lang ang among anak ni Sebastian. Nakikita ko ni dito sa iyang gitunghaan. Apan, wala ko niya ilhang iyang inahan. Nasuko siya ni mo, ma? Yes. Gi. Mama! Jenny! Paulo, anak! I know, you will do it. Mapungan mo siya. Ma. Jenny. Jen? Nasuko ka na ko. No. Uwa siya pasuko ni mo, iho. Buot lang ni Jenny nga mo pauli sa ila aron makailis. And besides, iho, she needs to go home kay wa pa siya magpuyo din ni uban ni mo, dili ba? Pwes din ka na puyo uban ako. Ha? Paulo? Anak, ay, iho, dili pa pahibog mo puyo si Jenny dinhi kung dili pa ka mo makasal. Unsa nala ikasultis imong mga supporters kung masayod sila nga nakigpuyo-puyo ka lang. Yeah. Gusto ka, ma. Gusto ka, baby. Paulo. Tana, yato di ka sa inyo. Tinuod? Yes. Basta dali na. Kay isgutan na dito sa kusakyanan ang mahitungod sa atong kasal. Ha? Come, sweetheart. Yato na ka. Ma. Ano? Ma. Tandua lang siya sa puot niyang mahitabo, Jenny. Ma. Sige na. May gisabot-sabutan mo nga wa ko masayo. No, anak. Igo ko lang gi-congratulate ang umaabot mong asawa. I see. Okay. Sweetheart, let's go. Ano, kupot sa akong kamot. Ginoo ko. Gusto ko nga yung grande nga kasal. Akong imbitahon ang tanan. Lakip na ang kompetensya kus politika. Di ba nga mas masuya sila? Laliman ka? Kontra mi unya imbitado sila? Palagot sa kontra. Diyos ko. Unsay angin akong buhaton. And then, aron makalingkawas ko gikan ini tawhana. I want you to stand out in the crowd. Ang labing sikat nga designer ang akong pabuhaton sa imong wedding gown. Ingon man sa atong entourage. I don't care kung pilay ako magasto. I want our wedding to be the talk of the town. Di ba nindot ang akong plano, sweetheart? What do you think, sweetheart? Unsa pa imo nga gusto sa atong kasal? I want you to have a personal touch sa atong kasal.
Ikaw ang magbuot sa ubang mga detalye. Okay, Jen? Okay? Hey, Jenny, I'm talking to you. Kaganina ka pangaway tingog-tingog. Nakabati ka ba sa akong gipanulti? Ha? I said, ikaw na ang magbuot sa ubang detalye sa itong kasal. Huwag ka ba maminaw? Ha? Kung may tuod pa kini kaganina, I'm sorry. Dili na ka tumausap pa. Dili na nako pasakitan ng akong kaugaligon. Basta isaad lang nako nga dili ko nimo biyaan. Paulo. Promise me. Paulo. I said promise me. Promise. Hope you die. Unsa? Liars go to hell when they die, Jenny. Unsa? Do you promise to die if you lie? Yes. Oh, what happened? Why are you shaking, sweetheart? Jane, I love you. Till death do us part. Pau kadiyot lang. Unsa ka na? Hunong una. Why? Ang bata nga milabang. Tuara murag si Lia. Paulo. Murag. Dili ba? Matod mo, murag si Lia. Sa ato pa, dili ka sigurado kung ang imo pagkatong anak. Kung ang imo pagkatong anak, Jenny, dili ka muingon nga murag. Makaila ka bisag sa tumoy sa buhok diini. Dili ka muingon nga murag. Kay kung murag, nagduha ka na. Paulo. Shh, don't cry. I'm not mad. I'm only stating the fact. Ginoo ko. Ganong nanampit man kaniya? Matod mo ginoo ko. And so I'm asking you, ngano nga misangpit kaniya? Do you know nga pipila ka porsyento lang ang misangpit kaniya nga iyang gitubag? I was one of them. But don't worry, sweetheart. I'm still a Catholic. Katoliko ko. Katululiko. Bungot sa ero. Busa sa simbahan sa Katoliko ta mo pakasal. Gets mo? Sa simbahan sa Katoliko ta magpakasal. Hey. Nalimot ko. Apilon ko pa diay sa pag-imbitar ang atong bagong presidente. Usa siya sa Mindusar nako pag-eleksyon. Ha? Tini ko na kumupesto ingon pas among bantay. Kainit din ni, uy. Ani ko mulingkod sa tunga-tunga ining agianan sa mga tao. Takan man kuno ang malabay dinhi. Mulingkod na lang ko. Limos! Limos mo! Maluoy mo sa bata! Limos! Kuya! Kuya! Limos, kuya! Kuya! Ay! Unya! Kabalihin mo na sa kuanin nila pesto. Kuni apal lang si Kuya Mark. Siya raunta ang maningkamot na makakita o kwarta. Aron may ikahatag mi unya sa among pagpawili. Unya! Iyang ikaw na ko iyang t-shirt. Aron di kaayo ko mainitan. Riyas karon, init kaayo. Wakay landong dinipisan gamay. Kuhawan na sad ko anik maayo. Nya, di ko mahimong mupalit og tubig kay tumasok ko ang nagbantay namo nga naa sa unahan. Ay, kinsay ni tapon sa akong mata. Tag-ana. Hala! Kuya! Kuya Mark!
Ikaw na, kuya. Nakailalagi ka. Kailangan ko sa imong tingog. Yes, Kuya Mark. Gustap ko ganito gamay ako tingog, ilahan yapon. Ano hilak man ka? Agay. Ang sadya sakit, kuya. Ingon man kaagay. Ang akong kilid, sakit nga imong gipiit sa pagkakos. Hala, sorry. Sorry, kuya. Okay, Ra. Kumusta naman ka? Kumusta man mo? Sige ko hilak kay Wakman ka. Karon niya naman ko. Di na ka mo hilak. Dili na. Salamat, kuya. Gipalik ko nimo. Lia. Malipay si Nanay Rosa kung makita ka niya unya. Kay nakuul baya si Nanay nga naliksan ka. Mao ba? Niya na imong kape. Salamat. Dali, lingkod tupad ako. Magdugay ka pa ba? Ingin lang ako nimo? Dili sa ingon ni Ana. Pero may buhaton pamangkod ko. Og maikog kong mubuhat nga ni ka pa. Okay. May lakton basag ko. Uy, dili kayo lami ang pagkatimpla. Gusto ko nga kung maminyo na ta. Ikaw mismo ang mutimpla na kong kape. Tudluan tanya ka. Okay. Hey, nagul ka ba? May gusto ka? O sa may mo gustong paliton? Sultihin lang ko. Pila may imong gikinahanglan. Wa, Paulo. Dahil nga nung nag-uul man ka. Wa. Magul-anon ka. Mahimo bag mag-uul nga way hinungdan? There must be a reason. Ang mahitungod sa atong kasal. Yes. Samtang dito ka sa kusina, ako na nga gitawgan ang pamantalaan nga maoy mo publish sa atong maabot ng kasal. So don't worry, sweetheart. Ako na'y bahala sa tanan. Wa ka na'y kaatrasan pa. Paulo! Bye, sweetheart. Bye! Diyos ko. Nganong nasuod man ko ining maong kompromiso. Dili ko gustong magpakasal niya. Apan nun saya akong buhaton. Mulayas ko. Asa kung dapita mo tago nga dili ko niya makitaan. O kung magtago-tago ko. Unsaon ko man sa pagpadayon sa pagpangita sa akong anak na si Lia. Diyos ko. Tudloy ko sa angay na kong buhaton. Si Lia. Ingon og sa siya katong akong nakita kaganina. Si Lia gyud kato ang akong anak. Ni anak mga bata, nangabot na sila. Nanay! Lia anak! Awan, Nay! Awan, ayon! Gisapay! Nay! Mark! Oh, Diyos ko! Diyos ko! Salamat nga buhay ka, anak! Salamat ka na luwas ka ni ay! Habi ba na kung napilde ka na? Inga man sila na, inga man samang damo ko no, matagal mamatay. Ikaw cute. Buhi ko. Dili, Mark. Dili ka daotan tao. Ani ka lang mahisumok uban sa mga daotang tao uban na mo. Dili man kadutan god. Sila raman. Daotan ko. Nasayod ko ni Ana. Kumusta ka na? Katong dito ko sa ospital, Nay. Anang nakahuna-huna ko og daotan batok sa grupo. Unya, unsa may nakapugong nimo? Kamong doon ni Delia. Ingon man ang upang mga bata. Dili ko gusto nga mapagan niya sila. Kamo pod. Kung may daotang mahitabo sa grupo, kani kasiguro man ko nga kung mag-ready ni, magpinusilay man gina, unya kay dili man na sila mo surrender. Mo na nga, akong sabot, maangin dyan mo,
Wa man sad ko makasiguro kung kinsang mga pulisa ang mga tarong. Mark, Mao nga, antuson ko lang nining dinhi uban mo kaysa mamiligro mo. Mark, anak. Ako di ay. Dali. Dali. Uban ka sa among panagakos. Dali. Group hug na. Ka mga humot ug init ining mga bataa. Oy, humot init. Pila ka adlaw ko nga nawa din eh. Kisa may tupad nimo. Ha? Wa. Aw, wa man siya ganahan mo tupad nimo kay pala ihi man ka. Mulutaw man sa ihi mo tupad nimo. Di naman ko wiwi kod. We, nasa lang. Katungwa na ka kay Nga naman, kay masuko man si Puslusyo. ipasakitan ka niya. Wa. Katong na ospital ko ba? Hayahaya lagi sa kong life lagi. Daghan kaayo makaon, pulos lami. Na ay fried chicken. Na ay fried chicken. Kaayo. Kung mahimo pa lang ako hatod nimo dinhi ako naging gihatod oy. Kunya di man mahimo. Kunya naay daghang prutas, mga biskwit. Matong ako nga gihatag nimo ganina, nga imong gikaon. Ako tong sinikwat gikan sa ospital. Misibat man ko dito. Aron makabalik ko dinhi kay kun dili at tumangko sa DSWD paingon. Asa na, kuya? DSWD ba kanang basta good DSWD kana bang dadanan sa mga bata good basta good puya pasabot noon. Basta DSWD Baanin niyo diya, oy! Spikitik mong dako! Saba kay mo! Bilang ko lang! Tingog na siya nagastigaw ay. Kuya. Oh, hinaya tingog ni man sa man. Kanus aman takot kini. Gusto na kong muuli ni nanay na ako. Oh? Layas ta din ni kuya. Lia! Uy, hinaya na tingog ni mo. Katingalig, mabatian ka sa sumbong talan na buslos yun. Na, bitibi na sad. Manghilak na sad ka pa ingon. Ayaw ha? Nga man. Kay mo bati ang imong naong. Unya mo to ang imong sipon. Nana, sige natug na. Dali, pikpikon na imong lubot. Pikpikon ta ka pa pero wala ihiay ha? Ingon ba ya ka? Oo, kuya. Sige na, pikpikan ako. Ay, popiyong na. Tug na. Oh. Ay, pikpik ra kantasad. Oh. Kanta. Unsa? Ay! Kantasad. Kamo niya! Nge. Kamo yung tao din eh! Spikitik mong dako! Ay, yung kanta ko. Natanawa, nakadungog ka niya saba kay di mahimong magsaba-saba ta diri. Hinay lang kanta, Kuya Mark. Huwag itay kadaganan ni mo. Sige na piyo na kay pikpikon ta ka. Oh, ya, kantahan ti ka. Jack Angel went up the hill to Dili man na pangkatog, kuya. Pick Paspas man ka ayon na. Kanang pangkatog nga song. Sige oy. Katong kantahon ni nanay na ako. Mamo okay ba o? Ana o. Nayo, kubawa na yun sa muna. Ay, ako ay, kana na ilitra yun ang Man ko kabaon sa to. Manggani ka iro, kabaw ni noon, karaan. Ay, kuya pa, kanta na. Saan lagi na ako pakantaan nang magkukibaw ka na si mong ipakanta no. Anak lagi. Diyos, lisuraan na, oy, kasabal sa taron ni Ron. Dala sa mo niya na! Hello. Suko Suko na. Sway! Ayaw, kuya, ayaw na, Oh, kuya. sikaran Ay, na.
Sakit pa pa yung imong kilid. Mapilti man ka. Ay, siya ba? Makadungog niya. Ano man, gusto ka bagay ta balok? Kuya. Bagay ta? Ilang. Oh, wala naman ko. Lagyot. Ta. Oh, tawa. Hadlok no. Tug na. Oh, my sleeping child, the world's so wild that you've been. Oh, my sleeping child, the world's so wild that you built your own paradise. That's one reason why I'll cover you, sleeping child. Leah, anak. Leah. Ato na ko. Hangad gamay. Ang ubul-ubul. Ang saba. Uy, saba. Anok mo naman ka? Di na ka pahawak ron? Na ang mga bata o nagtanaw na to. Nga naman day. Mauwaw to eh. Uwaw man ka. Karoon na lang. Nada na sila ka, uy. Bida ni mo. Actually, ligas dila ka. Ilagad-law ba kumuha din ha? Bawa dyan, minyaon ko ni mo. Ay, sus, tingba na lang ko na inigbalik ni mo. Kung makabalik ka pa. Masa? Bangag sa ilong. Nungo ka? Nungo ba, uy? Ikaw nungo, gawin dyan kay kaguna-una. Sige na, halakaw na. Ya. Di ka minyaon ako. Mingawon sabgud. Saka pa. Naana na baya ko nga magkita ta kada adlaw. O sige na. Mabiyaan ka unya sa inyong flight. Kuan ba? Kining quickie sa tabi. Sa? Quickie ba? Quickie? Nayapag ka? Nakapila ka kagabi unya mo hirit pa dyan karon? Gano'n mo eh. Ay. Sige na. Ato namin. Ya, kani bahala din ha? Lagi, uy. Balik, Imo cellphone, Sige rin. Babay na. Larga na! Halo? Tuan, may biya na sila si Losyo. Karon, makahigayon namin sa mga bata. Kamo naon ay bahala sa inyong lakaw dito sa Mindanao. Dili ko mahimo nga magsigi og follow up ninyo karon kay busy ko sa umabot kong kasal. Ay, boss. Congrats, boss. Congratulations. Baya, no? Hayay good. Hayahay kayo ang mamahimo ni mong asawa, boss. Yahay kayo. Ako ang hayahay sa akong maasawa, Lucio. Tungod kay buutan si Chini. O nakasiguro ko nga dili ko niya biyaan. Mangyag sa ilong. Kasi may makaakos magbiyan imo, boss, nga gwapo ka man. Ando na. Nya, mayor ka pa yun. Bungot sa iro. Gusto ka. Swerte ang babae nga akong pagkaslan kay ihatag ko man niya ang tanan. O niya, boss. Kano sama ng inyong kasal, ha? Usama ka, dili ka mo basa og pamantalaan? Ha? Kay, nga naman, boss. Napatik na sa pamantalaan ang among umaabot ng kasal. Dako kayo nito ang among hulagway ni Ginny. Busa, mabisin ako sa musunod nga mga adlaw. Mao ba di, boss? Hilig ko maminaw radyo, boss. Okay, boss. Sige. Ay, kabala ka, boss. Ako'y na bahala sa tanan. Uy, di na mahimo makasabaan ko ni Bossing Lucio, Ana Rosa. Magkasabaan ka kung musulti ka. Naon, sige na. Apilan mati ka og luto og lami. Magpuspas ko. Nya daghanon akong butang og manok og luya aron humot kaayo. Lami agod. Lami mo lang? Nya, unsa man ka?
Saman, musumbong pa ka ni Lucio? Sige, sige. Dagana na nga kong bahay na. Sige, aras ako diri, oy. Oo, sabi na yung gibit-bit. Kinay, newspaper. Pahuwama ko, bi. Mabasa ko. Mabasa ko kung saan ay nahitabos kalibutan karon. Ay, sus, Rosa. Ako mabasa, masab ko, ama. Mabasa ko, ana, oy. Samtang, ato ko sa CR. Ibili lang ko ng uban good, bi. Ilag ko na ka pages of, bi ka na lang showbiz, bi. Ka na showbiz may ibilin. Showbiz? Sige, good, sige, good. Pero, CR sa ko, ha? Saan na may latest sa showbiz karon ha? Sus. Sigbalik ang artistahaw eh. Huwag lami. Murag na sila guwa kaila og laing artista. Si magbalik ani nila. So, mas may pag magluto na lang ko. Ug patabangon ko ang mga bata. Atuon ko sila. Wow! Tinuod, nanay. Dili may manlimos ron? O anak, dili mo manlimos karon. Wa si boss ninyo, Lucio. Busa makapatuyang ta sa tong gustong buhaton karon ug sa pipila ka mga adlaw. Yay! Og unya, magluto-luto ta dinhi og puspas, ha? Atong lamiun. Baby, kinsa may maghaling sa gawas ron, ha? Adto ta dito magluto. Kami ati, kami, haling. Og niya pa ha. Gusto ko nga sugod karon, dili na ati ang inyong itawag nako ha. Nanay Rosa na. Nanay. Nanay Rosa. Ako na si Nanay Rosa ninyo. Nindot sab. Sige, nanay. Sige, nanay ko, bugal-bugalon kay ka, ha? O, sige, okay, lakaw na mo. Nya, andaman na nyo along aganan, ha? Unya, ang uban, mag-andam sa lamas. Bebe, kinsa may mukili sa bugas? Kinsa? Okay. Oh, nay, ako. O, sige, banog. Ikaw na'y buhat ato, ha? Ikay kilis. Unya, andam na ang kaldero. Andam na to kaldero. Ang pakilis na lang ni atong bugas nga naa sa sud ato, ha? Sige, lakaw na, banog. Nanay, ako, nanay. Ikaw? Ikaw ang tigtilaw. Yay! Sprikitik! Abdi ko no! Ako gimi-representar dayon nga mukili sa bugas. Abi lang di ko kay baw. Kumayo na ako ha. Kumaong ko tumbling, kilis na mabugas. Kumayo na ko ha, naon naman eh. Iyabo ang tubig nga kinilis. Hala, niyabo ka pila bugas. Itsip! Katungaman sa bugas niyabo. Ika ba, lupidan lang kan Mark da. Mas mayo gito si Mark ni mo. Unsa? Mayo gito. Sa di manggingon? Mayo si Mark. Kung pawa ka? Mas mayo si Mark na ko? Agay. Sprikitik ang dako. Ay ko, pwede magkisi nagwilyo ba? Nukon ba kayo na? Mas mayo ko ni Mark. Sa to? Sa mo kay? Mas mayo ko niya. Ako'y pinakamayo din eh. Agay ba? Buhi ba? Si Joseph Banog. Nga naman? Aron dili kita magkaaway. Buhi na siya. Kaya, gusto ko kaway. Imusmus ko naman ang naon ni mo din si Yutaron. Dahil din eh. Sprikitik, sumbagay ta. Kailaan dapiton ka mo namo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Nanay Rosa. Tagsuwat Marites Parba Albores sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayan, soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama. It's in the stillness that you touch me and show me just how much you care. Umuto ka listeners ang part 4 sa Nanay Rosa no niya. Marto maningkamot yung ko maka-edit ko sa part 5
di ko mosaad yung ugma basin sunod adlaw pa kay siyempre di man ta kay baw maka-copyright nag-testing wala nga paabot lang gyapon mo kay humanon lagi nato ni kay dugay-dugay na ba po din sa maha nga ay nag-comment mga iba isugod sa sinugdanan dol na human ani Nanay Rosa kay katong buak nga salamin na pod ato ang balikon to sa part 1 kay nga tuwa diri katapos ang sumpay raman di man lisod man masabtan labi na sa bag-ong mga listeners ba dito nag-ending maglisod mo sabot sa may istorya ni Maha katapos ang sumpay ra may na diri no nga ato putong balikon sa sinugdanan pareha ng Nanay Rosa ba atong balikon sa sinugdanan para masabtan labi na sa mga bag-ong listener masabtan nila ang istorya sa drama mga listeners okay. Thank you so much mga listeners for watching, for listening. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all.